Pulos mga common kaayo ang mensahe karon. Una, sa unang pagbasa, si Jose miingon nga ang inyong daotang laraw nga rinako gihimo sa Ginoo nga hinungdan or okasyon sa pagluwas sa daghan. Niya diri sa ato sang ebanghelyo, niingon sad ang Ginoo, "Ay mo kahadlok anang mupatay sa inyong lawas pero di makapatay sa inyong kalag. Kahadloki ang Ginoo nga mulaglag sa lawas ug kalag didto sa impierno." Nya iya ditang giingnan, "Labaw kay mog bili sa mga sayaw. Pinangga kay mos Ginoo, pinangga kay mos akong Amahan, kay bisan gani kanang mga buhok sa inyong ulo giihap gid na." Apil na nang wa nay buhok kayo. Kaya ning ako nipis-nipis na, giihap sa gyapon is Ginoo. Ingon ana ka intimate, ingon ana ka suod, ingon ana ka loving ang Ginoo nato. Gilingi ay mong tupad. Namusta man, secured na ka? Kay daghan ra ba kay tarog mga insecurities? Daghan tag mga kabalaka to the point nga mura na tag maratol ang uban mo na kanang sigihan akong hisgot, mas stress, magdepresyon ang uban, gani maghikog pa gyud kay wa nay paglaom, nalimot nga naay Ginoo nga nahigugma pag-ayo nato. Pero mao lagi, nganong moabot man tas point nga maratol tag maayo? Kay matod pa ni Hesus, nahadlok manggod ta sa makapatay sa atong lawas pero wa ta mahadlok sa makapatay sa atong kalag. Kasagaran nato, lawas ra jud kahadlokan mapatay. Hadlok tang masakit, hadlok tang masamad kay basig mamatay ta. Kana ra gyud. Kinsa ninyo dinhi ang di mahadlok mamatay ang lawas? Taas ang kamot. Ah, maayo. Pwede na mong schedulean og patay. Di mo mahadlok makanser? Dili. Di mo mahadlok ang inyong mga anak maligsan toron kamo mga minyo? Ah, wa na kulbaan na. Di mo mahadlok inyong inahan kamong mga dili minyo masakit toron unya mamatay? Di mo balaka na? Okay ra ninyo ang inyong bana kamo mga asawa mamatay karong gabi kay ma crash ang motor or mabangga ang isakyan? Okay ra mo? Among mga bana, okay ra mo nga mamatay ron inyong asawa? Ha? Nadugay na pader, dugay na. Tingali di kay ta mahadlok og ingnon ta di ka mahadlok nga mamatay imong lawas, atong lawas, pero timan eh, nga kining atong lawas naa ni siya extension nga mga lawas. Kinsa man ang imong gimahal, anak, asawa, bana, ginikanan, di ka mahadlok mga matay na sila? Okay. Kinsay di mahadlok nga mamatay ang iyang mga mahal sa kinabuhi? Taas ang kamot. Awa na. Sa ato pa, hadlok ka nga ang imong lawas mamatay, nakasintro ra gid tas lawas. Mao nay problema. Nya mao man na, mao bitay ingon si Kristo, kun mahigugma gay mo nako, kun mosunod gani mo nako, biyae ginang mama, papa, anak, bana, uban pa diha, biyae na tanan hasta imong kaugalingon. Kita kusog magkita mo ingon, ako pa dir okay ra gyud kog mamatay ko ay lang nang akong anak kay sus batan-on pa in taon kaayo na. Gasalig ka kay tiwasono na ka. Okay ra gyud ko pa dir og mamatay ko ay lang nang akong apo kay pinangga kay anako. Taas pa kay nag-abuton kay sus portir bang brighta ana niya buutan pa gyud kaayo. Unya day og maligsan ginagmotor matay na dili ka masugot. Mao na diha. Ug anha ta diha mawagtang sa pasing. Mao na ingon si Kristo, ang tinun-an di gyud na molabaw sa magtutudlo. Kinsa may atong magtutudlo be? Kinsa man? Si Jesus. Unsa man, nabalaka ba siya sa iyang lawas? Wa, iya man ganing gihalad aron bitayon sa cross. Nya ang mahal nga Birhen mao atong second teacher. Next in rank to Jesus. Ang mahal nga Birhen, mibabag ba sa dihang gipatay ang iyang anak? Wa sad. Kay di na mo'y importante sa mahal nga Birhen ang lawas. Ang importante sa mahal nga Birhen ang atong kalag. Kanang iyang pagpakita diha sa Guadalupe, sa Lourdes, ay panang uban. Fatima, nga mao'y ato rong hugupan, siging pahid anang atong mga kamot kay gusto kitang maayo. Basig nalimot nga dili ang kaayuhan sa lawas mo'y gusto sa mahal nga Birhen. Nya adto ra ba ta magpunsisok anang makaayos lawas? Mahimo na lang hinuon tang mga fanatics nga ang imahen sa Birhen nga milagroso, imahen sa Santo Niño nga milagroso, imahen ni Jesus nga milagroso, hala, hikap gyud maayo. Nya kadtong imahen nga way milagro, agian lang na nato. Wa nay bili. Oh, nang kabuang nato. Kay ang lawas ra gyud, ang lawas ra gyud. Ah, sige, lingiay mong tupad. Nasugod karon, magpakamatay na ta. Na. Ang kanang wa molingi, ang mga yawanon mo. Mao na'y tentasyon sa yawa, ang lawas maoy panalipdan, ang lawas maoy higugmaon, ang lawas maoy atimanon. Mao na'y tentasyon sa yawa. Nganong daghan man kayrong premarital sex sa mga batanon? Ngano man, tungod kay ang lawas na ilang sentro. Ah, karon lang, sorry mga batanon ha, nga nang graduate, daghan man jud ko gimisahan rong mga sana baccalaureate mas. Sus, ang mga pilok gipangsumpayan sa mga babae. Mga batanon pa kay ni ha. Unya ang mga kuko gipangsumpayan, puro na gyud mga tag-as og kuko, mura nag mga anananggal ang mga kuko, mura mga ungo. Niuso man aron kanang wa man nas una. Kamo mga tiwasonon dinhi, wa nas una eh. Kanang sumpay-sumpay ng kuko, nya lain-laing kolor, wa nas una. Hingukan pa man nato karon sumpayan na. Sumpayan, mo gasto gyud para pagsumpay kita perti na tong putol sa tong kuko. Oh, nya kanang mga pilok, nganong sumpayan man ang mga pilok? Nay ubang pilok maayong pagkasumpay, nasay uban nangatangtang sang agi. Nga kung anong natangtang man to, sa baratuhon man ko to, pader. Basta lang masumpayan, hala, make up ang mga naong. Nya ako nakitaan kanang yung pasiksi gyud, inig kanang kuan pasiksi. Na ako igi misahan nga sus, siksiha gyud, muray na nung kung nadaot akong utok noon. Patay kalag na to anida. Ngano man, lawas gyud, pakita yung lawas, pakita. Nahang lang ma-attract gyud mo sa akong lawas, pero dili na attractive ang kalag. Galunang sa kahugawan ang kalag. Laksot kay naong ang kalag tungod sa mga sala, sa kalaway, sa kasuko, sa kahakog, sa pagkabakakon, sa pagkamasinahon. Laksot na kaignaong atong kalag, murag gisanla, nangawa na ang ilong, nangawa na ang nangasulikat na ang mata, nangaputol ng tudlo kay gisanla tungod sa mga sala. Ni katapusang lingi sa imong tupad. Ning nakumusta imong kalag, gwapo pa, gwapa pa. Perti na nandaghanag kadaot imong kalag. Muna kani sila si Saint Francis of Assisi, San Vicente Ferrer, kani sila si San Bonaventura ug uban pang mga santos, nagpakita nga ang ilang lawas gigamit gyud alang sa pagpalambo sa atong pagtuo. Kana bang the imitation of Jesus? The imitation of Jesus. Unsa may atong i-imitate ni Jesus? Matud pa ni Jesus, "Imitate me For I am gentle and humble of heart." Gentle and humble of heart. Ug mao ni ang hinungdan nganong si Mama Mary grabe kayo ang iyang purity tungod sa iya sang profound humility. Kana bang mudawat kita sa tinuod ba o kamatuoran nga dili gid kita maoy nagbuhi nato, dili kita maoy tag-iya niining tanan nga nias kalibutan. Nga bita na dinhi nga sige jud kog encourage ninyo nga pamalit mog slots, ngano man aron mapakita nato nga kini diay ato dinhing gikuptan karong mga bahandi, kwarta, mga unsa pa na diha, alang ni sa simbahan, dili ni alang sa atong kaugalingon. Nya kon mopalit mo dinhig slot sa atong simbahan, pinaagi nako isip sa inyong parish priest, ako sa nang gamiton para gyud sa atong simbahan, alang sa kaalambuan sa simbahan o sa katawhan. Muna karon nag-anam, nagka improve ang ato dinhing parokya. Nya dili lang ang atong parokya atong gitabangan, daghang mga parokya, mga communities nga atong gipangtabangan og mga individuals nga dili na dinhi sakop sa atong parokya, kay kamosang na nagtabang dili man sa territorial parishioners lang, apil man ang daghan kay mga parishioners sa tibuok kalibutan. So atong pasalamatan ni silang tanan, atong pakpakan ning atong mga parishioners. Salamat kayo ha. Kani ba koneksyon sa kalag, koneksyon sa gugma, koneksyon sa espiritu, dili na nilawas, kay wa may mga tao nga atong nakita nga nakakita sa akong lawas adin noon sa online, makakita sa TV, pero dili gyud kapahimo sa lawas nga ingon nga makuyog-kuyog ginana. Nabi tay mga gara kay nato dinhi mga parishioners. Unsa may ilang gara-gara siya, kamo sige mo paningkamot kita Padersiano, pa-picture pa mong Padersiano, kagubot pa mo pa-picture. Kami gay dito San Vicente, Padersiano pa mong suguon pag picture namo. Pader, pader, picture mi. Ako sa tay picture picture, videohi mi, pader. Video sa ko. Ana. Sige, pagsalig mo ana. To mo kabintaha mo, war ba kay mo mopalit og slot na bantay mo diha. Sige lang mo pahimo, so mo palit-palit og slot. Pero pasalamatan ninyong namalit og slots ha. As of yesterday, ni increase na gyud ang atong slots. Ang atong halin sa atong SBF DAG as of yesterday niabot na og 33,183 ka slots. Oh, pakpak. Naganam nagkajutay ra ba? 42,870 na lang ang slots nga nahibilin. Palita gini natog maayo. Ay, haron dali ning mahalin. Unya sa ako sang four slot challenge, kaning tag 2,000 challenge kay upat man ka 500. Ang halin naman, ang niapil na sad sa challenge as of yesterday niabot na og 247 ka four slots challenge. Oh, pakpak yapon. Kani sila wa gini nagmahal silang kaugalingon. Nay nag-message nako, aw ako naman tingin ni nasulti ninyo no nga kuan siya, stroke, wa siya kalakaw, di siya kalakaw. Nya sige lang yapon siya palit. Ngutana pa tagpila ganitong four slot challenge, padre? Nako, tag 2,000 siya mo palit niya ako. Maghuna-huna ako ba, naglubog kas banig, maghuna-huna pa kang mopalit? Hapit na tingali ka maimpas, maghuna-huna pa kang mopalit og slot para aning atong simbahan. Ang makahimo ra gyud ani kadto rang mga tawo nga limpyo og kalag, kadtong mga tawo nga himsog og kalag. Kana bang wa kayo mabalaka sa lawas? Nasa ko'y nailhan nga suod kay nako, dato kay ni siya, pero porte ka generous. Sa dihang few days or few weeks more to go na lang siya tungod sa kaning pancreatic cancer. Gitagalan na lang siya few weeks to go. Naa siya'y amiga nga nagka-problema og financial, iyang gihatagan og 500,000. Gipa-terminate niya ang iyang time deposit aron lang ihatag sa lagsik og lawas nga nagkinahanglag kwarta nya. Siya nga himatyo na mo'y nihatag. Kamo, na confine mo sa ICU, hapit na mo mamatay, kahuna-huna pa mong panghatag? So, mga naong nato, ambot lang. Ang makahimo ra gid ani, kadto ra yung himsog og kalag sama ni Hesus, nagbitay na sa krus, nakahatag pagyog pasaylo sa tulisan ug misaad pagyod, "Today you will be with me in paradise." Makahatag pa ka og assurance nga "You will be with me in paradise" aning tulisan nga dako nga mo'y hinungdan nganong nalansang kas krus? Di na oy. Pero kay himsog magkalag si Kristo, nakahatag pagid siya. Gani bisag patay na si Kristo, ang iyang lawas patay na sa dihang giduslak og bangkaw ang iyang kilid, mihatag pagid siya sa seven sacraments. Nga. Sige. Lingia ang imong tupad aron mahuman na ta. Ing na apil na tas four slot challenge ha. Maura din na ending. Sige na, nindog na ta.